Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Nag-una si Jesus sa iyang mga tinunan ug nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tao nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinunan o gisultihan usab niya sila payon sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati ka mo, matud ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem ug gitugyan ang anak sa tao ngadto sa katagpuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balawod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latoson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, "Magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo." "Unsa may ipabuhat ninyo kanako?" nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, "Kun mulingkod ka na, unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala." Mingon si Jesus kanila, "Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan?" "Oo," mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, "Makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag ni ining mga dapita ngadto sa gitagaan niini." Sa pagkabati ni ini sa napulo katinuan, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Hesus ug giingnan, "Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.